Mo bitaw nang matingala pud ko sa uban. Pwede mo magampo, pwede mo mag-wish sa panahon nga mag-birthday ang imong mga anak. Pero mga idol, ayaw gyud ninyo ipapalong pinaagi sa inyong gininhawa ang maong kandila nga inyong gidagkutan nga simbolo sa kahayag. Paminawan ninyo. Nagpakita ang Diyos Amahan ni Moises sa bukid sa Sinai, dili anyong tao, anyong kalayo. Simbolo sa kahayag. Number 1 nga gihatag sa Diyos Amahan nato gininhawa. Pero walay nakaistorya. Imura o kamuray nagdiskomunyon mismo sa inyong pag-ampo bahin tungod sa inyong anak. Ayaw gyud ninyo palunga ang kalayo nga inyong gidagkutan pinaagi sa inyong gininhawa. Ang gipasabot sa Biblia nga imperno. Ang tinuod nga simbahan ng imong kasing-kasing. Ayaw bato na ang kasakit, mga kasina, kasilag, mga kaligutgot, mga kapungot, mga pagdumot kay imong isig ka tao. Bulahan mo nga kamoy biay-biayon. Kay kutob sa tanan natong binuhatan isumbalik niya na kanato tanan. Ang Ginoo na ninyo.